O karon sa sumpay ni nagrepostang sugilanon ang karibal kong lolo. Ikaw, God. Pero timan ni sa ninyo. Sa inyong gibuhat na ako, kamo ni Tasyo. Dili ta mo pasayloon nining inyong pagpasangil na ako. Mabuti lang tagna na magpasol mo nining inyong gihimo na ako. Sige. Tinawon ta. Tinawon ta kung kinsay magbasol na itong duha. Kung tinood kang isog, makita o gatubanga ang tanan mo mga kaso. Inudil ka rin na to. Kriminal ka. Nganong di ba ni musultihan sila sa Greggy ug Tasyo gaw? Mas may nang mahibaho sila aron maluwas si Tiyo. Ayaw lang gaw. Kinahanglan nga atong sundon ang gisulti ni tatay. Kaysa tunos sa sinultihan ni tatay gaw, no? Murag na miligro gid siya sa iyang sitwasyon karon. Maugani gaw. Nga angay na sultihan sila sa Greggy aron mo-report sila ni Hipe sa sitwasyon karon. Gaw, nahadlok ko gaw. Nagduha-duha sad ko. Kaya basin niya kung atong supa ko nagisulti ni tatay nga mopahibaw tas uban. Basin niya duli daw tang mahitabo hinuon niya. Mauna akong gilikayan gaw. Nya, ay kog ina. Nasundon gyud tanan niya gisulti nga kamura ni Tiya Daday ang matigtagbo niya sa gimuyong. Libog lagi ko ini gaw. Uy, kung nagsaon ni nako. Wa para basan mauli si nanay. Kung ako pa nimo gaw no? Isulti gini nimo. Di mahimoy nga suluhon ra ninyo ni Tiya. Kaysa kamo inyang tulo ang mabiktima. Istoryahon na ako si nanay gaw. Mas maayo nga kaming duha ang mo desisyon. Mas may pagaw. O timan nasamtang sayo pa, kinahanglan nga mo desisyon na yun mo sa husto. Aron di ta mabutang sa alanganin. Lisod na kaayo nga hastak ka mo. Mahimo sa bunyang biktima. Ako na una ako nagmaayo ron gaw. Ren, nako'y surprisan mo. Uy! Nangdaday! Mga wakoy batasan. Nganong inyo maning gibuhat na ako? Relax lang nangdaday. Wa man ka na mo unsa. Mas mayroon nga ni agi ka ba na mo karon? Daan pa ko. Ikaw yun ang mastermind sa tanang mga kriminal. Nangdaday, watch your mouth. Pero ayaw ka bala ka nang, huwag ka magkinusara din uy. Kay niyaw ba na to din si Noy Felix? Ang gwapo ni mo ba na? Mga salbahis mo rin na to. Dako ning sayop ang inyong gihimo. Nangdaday, ang lang ko ni mo ha. Kalma lang. Huwag mo ka na mo pasakit eh. Huwag dili ka na mo among katiuan kung nganong agida ka na mo din Kay mismo si Noy Felix makapamatuod ni mo ana nga naakas mga mayong kamot karon. Huwag si Lolita na ko ang nato din aron makumpleto na tang pamilya. Ayaw din ninyo iangin ang among anak, Renato. Kay kung unsay mahita po ni Lolita, di yun tamo pa sa iloon. Uy, kalma lang lagi nang. Di lang ko ta maglalis, God. Istoryahan tinig mayong pagi. Kasi mayang paagi! Mao ba ni nga inyo kong gipugos og dadin maon ni hinungdan. Kidnapping man ning inyong gihimo. Nagdaday, kalma lang nang. Kay kalma! Pasagdan, binasay. Pasabton ka na mo din pasabton ka na mo. Gay, dadan nyo si Noy Felix din aron nga mutabang sa pagpasabot ni ng daday ha, dada. Pasab. Dada si Noy Felix na be. Daday. Felix ka! Oh my daday. Mayo kay may apas kay ko din Unsay may apas ha? Gipugos ko nilang dadin mga animal ni silang dagko. Daday, kalma lang. Say, kalma. Ayaw lang kasuko. Kini Renato, mahimo ba nga? Dadon na mi. Kini siya ba dadon na pulis dante ba sa among kwarto? Dadon mo, dadon. Dadon ako. Sige ni Felix. Pag-istorya una mo. Kung ikaw na bahalang mo pasabot ng daday ha. Oo, daday, dali daday. Sunod na ako. Mag-istoryahan na itang duha. Kumusta naman mo din hilit?
Kuan, medyo dili may okay karon din ni Tasyo. Ilabi na nga, wapagid mauli si nanay sukad ganinang buntag. Mo ba? Asa mo siya pengon? Wa gid si mohapit sa inyo, Tasyo. Wa man lit. Wa kong kakita ni nang daday sukad ganin na buntag. Basin og nihapit sa ilang nang nadi daw. Dito man miniagi gani Aglen. Mingo may ilang nang nadi. Na, ambot ni nanay uy kung asa na siya paingon. Nabala ka na gani ko kay alas 2 na gudron. Hindi wa pagid siya muli din sa amo. Wa mo apit sa barangay hall? O wa ba siya gitugon ni mo ulit kung asa siya pengon? Wa man to magtingog gani ha, Tasyo. Milakaw to siya mga alas 9 buntag. Abi na kog mauli ra dayon. Og mo tong nahibong na lang ko nga hangtod karon, wa pa man gid mauli. Nakwan, wa ka itong magkaunaw na sinang daday aron mangunay pagluwas ni Felix. Na, ambot lang lagi uy. Mura man sa imposible nang himuon ni nanay kay tiguwang nabaya siya. Unya unsa man sa iyang mahimo kung mga armado ang mga tawo nga midagit ni tatay? Mausad, magyot. Bitaw sab. Murag imposible. Impossible. Gamang na higit si nanay daday. Hapit ko di kaliktos ka. Isil. Isil. Sagdi lang, let. Muna na isil. Ay, alag ka pala ka. Tabangan ka na mo nga, Kwan, pangita kung hayanas ng daday. Naralagi ito din Dol. Base, naasa inyong mga kaslinganan. Ako pa nimo gaw no. Sultihan na lang nimo na sa estasyon. Gaw, ayaw lang nagikaw. Pabuto na ko si nanay kung mauli to siya. Na, may problema ba, let? Wa man Tasyo. Naarami lang di sigutan ni Glenda. Aw, kung unsa man gani, kung di mo paulis ng daday, kutob karong gabi na, kinahanglan yun nga atong pahibawon si Chip o Jirax. Ato ni pahibawon, aron maalarma ka pulisan, ug mataga na aksyon. Salamat kaayo Tasyo. Basig na to karon taod-taod si nanay. Wag gyud ko makauyon ining gibuhat ni Renato. Pinugsanay kini nga gihimo nga supak sa atong kababutan. Kalma. Kalma. Kalma na lagi daday. Ha? Di pasabot mo tao sa nato sa iyang bahin kung nga nga iyan ang gihimo. Wa say intensyon nga dautan. Ha? Gusto lang niya ba nga maminaw ta siyang bahin. Ilabi na nga gipasangin lang ng taon siya nga kalabang siya kunuhay tinudan na nga kriminal. Bayat! Ting. Nga naman aris siya mo pasabot na to anang tanang pasangil, ha? Na may reklamo niya sa husgado. Ano siya dito mo pasabot siyang hamid? Di ka kita mo iyang patuhuan. Ay, kung ina ni manggod ni, ang iya badaday kay di manggihapon siya tuhuan sa husgado. Mao nga, di rin siya misulti na tos tinuod. Sabada, Felix, ay! Sabada, ay! Gaya-iya ka lang! Tinuod yan, ha? Tinuod yan! Nga nung di man siya tuhuan kung tinuod man gani ng iyag dipinsa nga wa siya sa... Di kay pangidapon ta niya rung pagsunta nga mo to siyang mga bakak! Ang galikayan mo niya daday kay Likayan! basin niya kuno nga hasta sila si Lolita ug si Glinda mutuo niya kuno sa mga tumo-tumo batok niya. Dauray! Uy, Para na ko, Felix, no? Sanjoy. Dagan na kay na siyang pasangil, oy. Sobra na kay niya gihimo. Sa ako nang giingon. Kung di man sa tuhuas uban, nga nung iangin man ta niya. Mega, no? Iya sabi itang pugsos pagpatuo sa mga kabuang. Kinahanglan yun nga kidnapunta. Ay, dili mo taon na kidnap ang iya. Uy, di kidnap, uy. Hindi dili kidnap. O sa banda itawag ni mo ini. Old nap. Daday. Old nap. Ikaw ba daday ba? Ako na sad. Unsang taong ka eh? Dali asan mo masuko eh. Hinay lang. Ato lang noon naon nga. Wabi ata pasakiting Renato din eh. Ha? Gritratar ta niya og mayo din eh. Ako lang daan mo. Grabe kayo eh. Pero may kanibakaon eh. Dauray. Puchiro. Nahumok na ba kayong unod baka? Dauray. Lamia lagi. Baka. Unya. Baka. Baday, baka. Unya, naapay daghan kayo kanang klases prutas. Grabe, grapes, tanan lagi Grapes pa. Wa ko napasag din eh. Ang tanan na kong pangayon, ihatag din ang Renato. Gitagad ko lagmay din grabe kayo. Bala ka ay. Bala ka, Felix. Kung ikaw nadakas mga kabuang ni Renato, basta ako, dili. No way. Dili yung ko mailad anak nila. Oh, hinay yung tingog mo. Hinay yung tingog. Ay. Kay basilog, nagpaminaw lang siya sa atong istoryahan. Sabaday. Oh.
Basta ako, muprangkag yun ko. Yung, Di ko. Basta ako muprangkag yun ko. o kala kung, Kana humong na na. Ha? Kung ang tuyo ni Renato, patuon tas iyang mga kabuang. Ako na yung kumulana! O graba nang di ko musugot nga sa lulita iyang ilaron. Sama ni mong ilaronon tayo! ay, Unya gaw. Hapit na magid mag-alas 5. Wa pa magid mauli si Tia Daday. Sa may mong desisyon ron. Naunsa naman ni uy. Nganong hasta si nanay, wa pa man sa dinuon mo pa uli. Asa maka siya paingon? Mauli kini akong giingunin mo gaw. Mas maayog yun nga musulti na lang tanila ni Tasyo para maaksyonan dayon ni. Lisod kaayo ay nga kita-kita ra. Wa tay dag-anan kung sundon dito nato sa tiyo nga makikita ta dito sa lungsod. Kadiyot gaw. Kay nana say nanawag. Basig si tatay ni. Sige, tubag ka. Hello? hello, Lolita. Hello, tay. Mayo kay nanawag yung kagbalik, tay. Hapit na mag-alas 5. Ayaw kalimot itong sabot, ha? Pero tay, si nanay, wa pagid mo pa uli din eh. Ay, kagulis na nai mo. Ha? Ikaw lang among ipaabot dere. Ha? O, siya ako nalayin yung ipaabot, tay. Yun na, ragot, tay. Paminaw sa nako, ha? Si nanay, wa din eh. Maugani, ha? Ako ang sinanay ni mo, nagpaabot na nimo din, eh. Unsa? Basa, ay paglangan. Karang alas 5 sa hapon, magkita ta sa lungsod. Kadiyot lang, tay. Sigurado ka nga na si nanay diha kauban mo? Ay, ulagi. Pwede ba makikistorya niya, kadiyot? Ay? Ay, ni pakuhay pa man, nanay ni mo, pakuhay pa man. Oh. Ano yung pagsalayan, eh? Ay, importante nga, mag-uban sa dire. Pero tay, asa mang gidiay mo? Huwag ko kasabot init, ay. Masagtaon ako ining tanan, bi. Kung ka lang, di lang tayo mag-istorya ito kay Denise Silpo na, Lolita. Ha? Kung ka lang, kanila na mo, kamu ba? Hindi mo na mapabuton tanan dire. Magkita tayo tanan. Basta mauna to, ha? Alas 5 sa hapon, alas 5. Kinahanglan nga, tuwa ka na sa lungsod, araw magkita tanan dito. Pero tay, Pida sa uy. Sige, sige. Magtiwas ang sutiling kita na to, ha? Magtiwas, ha? Ayaw si Piata, karong alas 5. Magkita kita sa lungsod. kadiyot lang. Tay. Hello? Tay, Lah, ano ko? Hasta di istiya to ana dito? saan man ako inigaw, uy? Tuwa naman din silang duha dito. Wasan mo tugan si tatay kung asa sila karon. Mauna lisod don taw. Kay hasas tiyo, di man magtarong og tubag. Wasan mo pasabot nimo. Pero naglibog ko gaw kung nganong kalit man nga naabot si nanay dito. Murag wa na gini na maugaw. Mayon ta tong imong na-stress diha bisa katiyot lang. Hindi pa huwag pa man sa kuros nanay, good. Mura man og relax na sad kaayo sila gaw. Mura man og wa sila gikabalakan. Murag laing gyud akong pamati kaw. Sa akong pagsabot no. Baliktad ang akong pagsabot sa ilang ka-relax. Nagtuo ko nga naa gid akong hulga ing sitwasyon na ron. Naglibog gid ko gaw. Unsa magikay angay na akong buhaton, uy? Makikita na lang gid siguro ko nila ni tatay gaw. Para nako gaw, wa nila ing maayong buhaton nato. Sultihan gyud nato sila si Tasyo ug Reggie ini para sa atong seguridad. Ano ko? Hasta di istiya to ana dito? Saan man ako inigaw, uy? Tuwa naman din silang duha dito. Wasan mo tugan si tatay kung asa sila karon. Mauna lisodon kaw. Kay hasas tiyo, di man magtarong og tubag. Wasan mo pasabot nimo. Pero naglibog ko gaw kung nganong kalit man nga naabot si nanay dito. Murag wa na gini na maugaw. Mayon ta tong imong na-stress diha bisa katiyot lang. Hindi pa huwag pa man sa kunos nanay, good. Mura man og relax na sad kaayo sila gaw. Mura man og wa sila gikabalakan. Murag laing gyud akong pamati kaw. Sa akong pagsabot no. Baliktad ang akong pagsabot sa ilang ka-relax. Nagtuo ko nga naa gyud akong hulga ing sitwasyon na ron. Naglibog gid ko gaw. Unsa magikay angay na akong buhaton, uy? Makikita na lang gid siguro ko nila ni tatay gaw. Para nako gaw, wa nila imaayong bahaton nato. Sultihan gyud nato sila si Tasyo ug Reggie ini para sa atong seguridad. Nabuang naman siguro ka, Felix. Nagpadaman ka na nga, dili ba yun ni maayo ang iyang gibuhat? Ay, pastilan, kalma lang gani, daday. Hinayalay mong tingog ba? Tingog ha? Ha? Mo yun lang ka. Total,
Mayom sa magkatuyuan Renato. Daghan na ba kayo siyang natabang nato? Sabi di ay! Sumjoy. Dugog na tabang. Kanang iya kitabang na to. Dili na iyang balag makadungog siya. Ay, kinaglagot kay ko ini iyang ibuhat. Huwag yung kauyaw na ni. Kumusta ni Felix? Ay, Dong. Musta? Dodong, Renato. Okay na kay Mili, Dodong. Okay. May ano ni Felix? Saman, andam na pa mo nga, malakaw na ta. Pero na to sugatos lulitas lungsod. Kadiyot lang. Kadiyot lang ha. Di pa ko okay rin na to. Dodong. O tag-sugaton si Lolitas lungsod. Ha? Unsa? Uy, wala pa rin mo sultihi sinang daday ni Felix. Nga atong kuhaon ka sa lolita, aron nga, mauban na to din eh. Ako, kaning kuan ka na... Maglaro gani ba diha rin na to? Ha? Unsa ba din talaki ha? Ngano bang giingon man minimo ini? Daday. Hello, Felix! Dili mahilo ha? Dili ikay ako gika istorya. Nang daday, wa man tamo unsa ba? Tingano di ay, hindi pa sakitan ba tamo, ha, ni Felix? Wa taon, oy, Dodong na to. Wa, Dodong. Ayaw ko ninyo buanga. Ikaw! Ikaw pilit na kat! Wa kay klaro! Ha? Wa ko makauyon ining inyo gibuhat! Bueno, wala tayo oras kung maglantugi pa ta, ni Felix. Sige na. Ikaw na lang ang uban na mo. O ibilin lang sa ni si nang daday din eh. O sa ko ibilin? Ha? Gusto kong mapauli sa amo. Buhi ko ninyo din Mag-istorya lang niya ta, usab, bahin na nang daday. Uy! Ni Felix, Dodong. sunod niya dahin ako, ha? Uy, Sunod ako. Hoy! Sa akin din binuan na Felix! Ha? Nakikujaba ka ng mga kriminal, ha? Ay, pastilan. Unsaon naman lang ini. Unsay-unsaon? Ha? Sa ninimo, kinahanglan nga manubag ka ini. Paminaw ko, Daday. Wa gyud ka makasabot. Ayaw pagdaglang istorya. Basta, dako kung subak ini. Ipapriso ti kag apel unya sa mga pulis. Gaw! Asa naman ka, Gaw? Uy! Hala! Wala may tao ng ila, ha? Asa naman ka siya? Uy! Wa ba ka siya mo apas dito sa lungsod, no? Alas 4:30 na. Ay, dinimay mo. Kinalang nga apason ako sa dito. Pero time pa. Gusto, tawagan na lang din ako sila si Tasyo o Greggy. Paibaw na lang din ako sila ini sitwasyon na. Bahala na. Balik ko na to sa lapits. Kay nabalaka biya to sa lulita nga wapag yun mauli sinang daday. Alam na ka, laos. Sige. Uya, hapit na malasing ko. Ako sa ingnon si Lolo. Kay gusto man sa to si Lolo sa iyang kuan gusto siyang kulig nato. Si Lolo. Isis. Si basig biya. Isis. Ay, isis. Sige, siyo. Ay na, aron magdungan ng tulo dito. Uy, kadit lang. Kaniyot lang. Sige, ikaw sa. Siyo, may nanawag na ko. Murag number ng Glinda. Uy, tubag ka. Bago na ko. Nagpurol ba ka ni? Bago na ko. Halo? Pipito, ikaw ni? Uy, Glenn. Ako ni. Masa mo nagpurol ka ni ha? Unsa may galita? Hoy, apas ako ninyo ba? Nagsakay ko ro tricycle pa doon sa lungsod. At ito magkita sa simbahan sa lungsod. Yun na, napay kikulian, Glenn. Oo, it's. Ani ako ninyo karon yun dayon. Apas ako ninyo din O sige, magkita ta dito. Salamat, Pits. Bye. Kung sino tabo pits. Papasun doon na tadayon. Ni Glinda sa simbahan sa lungsod siyo. Uy. Karon di ko na dayon. Mau ba? Kaya nga naman ko. Abutang, wa man siya musulti. O gano, basta kay papasun lang ko na ta. Sige. Pero yun na. Kinahanglan nga magdata og pitsula. Pitsula. Pitsula ko kanang bubuto ba ito putyok. Katumingong bangaw. Kirit, ako kaon. Pisula, sige, kumati. Kana. Tara, Pits. Tara, putyok. Usil nga mo tuyok. Putyok. Morning usa. Usil nga mo tuyok. Morning usa, imo ni. Tagsatan ni. Putyok ya po ni. Pistulahan mo kagkalutan na. Tagsatan pa priso, hinon ni siyo. Nasay mga pala. Bala. Pala Rosario. Pala yun. Ay, ako bang mapriso tani o sao na lang. Ay, Carlok. Pang self-defense na to. Sige, taguin na. Huwag di na tabaglangan. Di lang na to paibaos lolo ni mo. Di na kay tiguang na lolo. Kita na lang. Tara.
Wa pa mo ko'y naninaw nga presensya ni Lolita rin. Ato lang pabuton. Pero nag-istoryahan na yung mga mo. Gani ha? Flex, istoryahan na yung mga mo. Misanom ka siya sa imong mando, ha? Oh. Noy? Oo, dudong na to. Nagsabot naman mi dito. Alas 5 Gs na. Mas mayo siguro nga magawas na ka sa van. Noy Flex. Banilang, Jonel, Puyogi. Karoon makitaan mo ni Lolita. Tara, Felix. Arita doon ni Trisikad. Magatang tadi ni Lolita. Wa pa mong ko kakita nilang tatay. Na itong nga van nga nagkatang doolan ng bakery. Oh, yun na. Kananduha ka lalaki. Mura man si Tatay Felix ang naguna. Ang nagunaan ng lalaki. Oh, uy. Si Junel ka niyang kaupan. Ito ara. Marag nakakita na si tatay na ako. May warawara siya sa duhan niya kakamot. Ako silang doolan. Nana. Nana siya paingon din eh. Ato lang siya pabutoy. Tay. Lolita. Oh, tay, asa si nanay? Dali, kuyog na mo. Kay nagpaabot si nanay ni mo. Kadiyot lang tay. Di ba kauban ni mo si nanay? Hainan siya. Let, kuyog lang na mo ulit. Kay nagpaabot naman ni mo si nagdaday. Nga naman eh. Huwag ako makasabot ini. Nga nung kinahanglan pa man nga. Ay, hindi na maglangay. Sige na, kuyog lang na mo ulit. Oh. Ayaw, pagyaw! Mga please! Dali, Lolita! Dagan! Sakay sa bahan! Kadiyot lang! Tago, Lolita! Pasalipot ako! Dali! Ay! Pangput! Dagan! Pangput! Patay! Daan pag ko. Daotay nga lagi ang ilang tuyo. Nadahagin nila si Lolita. Kay Manny, maluwas na rin nato to sulod. May mga polis nga sunod nila. Siyaw! Bahala na. Mutabang yung tagkuko nila, Pits. Kinahanglan nga masundan ko nato sila. Misukol na rin yun. Sila, pinag sila, siyaw! Pag-upot lang ko kayo. Pag-uskan pala ko katong dagan. Kaya mga pulis nagsunod na to rin. Pakuski pa ang pagpadagan! Unsa pa rin pinuangarin na to? Nga nang giamo pa man mo nga akong mga ginikanan? Let, pasensya na kay ka. Kinahanglan nga ako ni buhaton. Ay para nis atong kayuhan. Kung nga makalikay ka sa mga tao nga dunid atong plano, patok na to. Kasi daw itong plano. Ikaw mo idunay akong atraso sa mga pulis. Maong ayaw mig iangin. Masabtan rin niya ni mo, kining tanan. Panuway ka rin na to. Wala kas maayo pang huna-huna. Panuway ka. Ay, tama! Lolita! Ay! Ang ako hawak! Tabang! Uy! Magkawasta! Lolita! Lolita, bangun! Bangun, Lolita! Bangun! Huwag ka mahigala niya tapos ang sumpay na itong sugilanon, ang karibal kong lulo. Kinahanglan nga ako ni buhaton. Ay para nis atong kayuhan. Kung nga makalikay ka sa mga tao nga dunid atong plano, patok na to. Kasi daw itong plano. Ikaw mo idunay akong atraso sa mga pulis. Maong ayaw mig iangin. Masabtan rin niya ni mo, kining tanan. Panuway ka rin na to. Wala kas maayo pang huna-huna. Panuway ka. Ay, tama! Lolita! Ay! Ang ako hawak! Tabang! Uy! Magkawasta! Lolita! Lolita, bangun! Bangun, Lolita! Bangun! Lolita, sukol! Sukol, day! Niyara ko pa ni mo. Ayaw paglunga sa imo kinabuhi, Lolita. Tiyo, kalma lang. Sir, ayaw lang
yung tandong nga pasyente. Doon ta sa hospital. Maluwas na lagi ng biktima. Cho, relax lang, Cho. Ayaw lang kapalit. Nagbasol na ko ini. Ako ni isa ang tanan. Yang pingasan ka rin na to. Huwag kay batasan. Huwag kay uwaw. Laki pang kinabuhin ni Lolita imo pang iamong sa imo mga kabuang. Panuay ka! Oo. Ako na inyong gibasol eh. Oh, inyo ning saon tanan. Ayaw mi katawin na to. Kay kung ako gani mahinayak nimo balian tagas mong liog kunya kriminala kan dako. Ay, kung ninyo gado ka, kay wako malisang ninyo. Bisa gamay! Andam tamong atubangon susgaro. Nabinigil gatas yo! O bitaw. Sa gubanga unya ang imong mga kaso. Kay daghan kay kagipamatay. Panuway ka. Inutil kang dako. Inalabay ra nimo ang kamatayon sa kong amahan. Sagbot nga sinagop. Way batasan. Pwe! Ha! Dayon lang! Wa patamahuman ini, Tasyo! Oh, wa pagyud na to. Kay plano na mo nga ilubong ka na mong buhi. Ano inutil? Tanaw kinsay magtamang unya sa kawahian. Magbasol mo sing gibuhat ako! Tara. Ay, napagdagag storya. Bigyan mo. Watang ko'y apil ni. Ayaw ko ninyo pusasi. Ay. Pusuhan na ninyo sila. Ug ayaw na ninyo buhi eh. Ayaw ninyo pakana. Hangtod nga mamatay. Ay, ginoo ka. Unsa may nahitabo ni Lolita? Kalma lang, Daday. Kalma lang. Lipay lagi kung sampit ka Ginoo. Okay na, Lolita. Luwas na siya. Hain siya. Gusto na ko sa istoryahon. Gusto ko makakita niya. Na ba siya sa emergency room? Pabutol na to nga ibalhin siya sa ward. Pepito! Pito-pito pa na ng mata mo niya. Ha? Unsa'y imong ikasulti bahay na na? Ha? Unsa? Unsa'y bakal? Ikaw kalba kay ka din ha? Huwag kang gahinuktok. Kaning akong una pagayo. Padung na sila si Tasyo og Sir Gorgio din eh. Nya sila na bahala ni Lolita kay ipamutang man na to siya sa private room. Gusto na ko siyang makita. Ay, nagtingog. Gusto ko makakita. Katura. Lagi. Kuha ka rin, alin. Makakita na lagi ka niya. Okay na masulita, good. What ay angan kabalakan niya. Pipito. Ikaw gira ako bastulon ining anan Felix kuno sa may tabo ni Lolita. Digiti ka pa sa iluod sa tibuok ni mong kinabuhi. Daday, pasaylo alang yung taon ko. Giangko na ko. Nga na ako'y dakong sayo. Pero, una-una asab taon. Nga ako kinigihimo. Tungod ninyo. Hindi ko gusto nga mabutang tas dakong alanganin. Alanganin sa buwag, ba? Alanganin. Nya, unsa naman ni Ron? Ang kinabuhi ni Lolita mo ay nabutang sa kong peligro. Mayon tatong ikaw ay nadatugan. O wak ka baka ginawa. Kaya makarawat lang kung mamatay ka. Pero si Lolita na ikaw makarawat. Gusto na. Ay na kong patya. Gusto na, Daday. Ayaw na tawag basula. Ha? Nakonsensya na ko. Nagbasol na ko. Ha? Kung saan na ako mahimo? Nahitabo naman yun ni. Basta. Gusto na lagi daw tang mahitabo ni Lolita lagi. Ipapris ang gitikang yawa ka. Wala na ito ni Rulino. Piso na pala tayo doon. Alam na, Joril! Bro kang bakal giluba ka na. Ay, basig gila ka. Huwag kay angay, oy! Hindi bala sa ito. Hindi piso naman tayo. Hindi na tabang kagawa sini. Hilang lagi! Gabi na kayo ng tanan, ha? Kung di pa kapalpak imong plano, dili yung tamangon ining tanan. Dili yung tatamasunda sa mga pulis. Pero kung may mong gibasol nga, imo ni pagtugot ang tanan. Yung na! Ay, kung palagot na, Jonil, ha? Tukunti ka rin na. Kinahanglan maminaw ka na ko. Dili katubang na to, Susgado. Kinahanglan nga imo kong panaliplan. Imo ning angkonon ang tanan ug dili kung imo iangin. Pero sa kaom na ko ini. Sundal gini akong sulti. Kinahanglan imo kong panaliplan. Di ko nimo ingnon nga. Dili nimo ingnon ba nga. Basta, angkonon nimo ang tanan. Angkonon nimo ang tanan sa
ug di nimo ipay diri nako. Mura na. Ay! Ibo ang tingali katawahan ka. Wa ko'y matabang ana. Kanang imong pagminatay animala ka. Ay pagilak-hilak di Adriel. Kinahanglan ng imo kong loson. Ha? Ha? Ay! Panuwain di katawahan ka. Palpag yung kang animala ka. Kung mag-iningon ka pirmi ini, madugta kitang tanan ninis presuhan. Bisit ka na no! Lit, kumusta naman ka, Lit? Okay ra ko tasyo. Kaloy sa Ginoo, nara ko'y kamayng garas. Pero maayo naman akong pamati. Salamat ng taon sa Ginoo. Ngawal ka maun sa abi na mo napiit yung kasabahan. Halipay kayo, may Lolita. Okay ra kay ka. Pag naay, misa mo ginono imong kagwapa nga nalandig kas tambalanan. Salamat kaayo ninyo ha, Greggy. Tasyo. Og ninyong tanan nga mitabang nako. Nay, tay. Ay, salamat in taon sa Ginoo. Nga okay ra kalita. Kundi pa ka okay, Lika. Daday. Ha? Kundi pa ka okay. Daday. Log-logon kung yun ang taning imong amahan. Grabe sad ka tiya, uy. Luglugon magid nimos tiyo. Ayaw lang ka, daday. Gusto lang kasuko ni mo na ako. Hilam! Uy. Hilom, ha? Wa pa ko mauliin ni mo Felix na kat. Ha? Felix na kat, gabudlat! Ipapreso ti kauban ni Renato og Junel. Unsa? Sa unsa pa? Ikaw yun, no? Kuntahan niyo ko ni mo na. Ay, kung ngisi-ngisi, hindi ha, Felix. Seryoso ko. Ipapreso ti ka og apil. Nakadungog man ni sila siguro yung oksitasyon. Ha? Kadungog ni sila. Mangayo ko og tabang nila aron ipabalhog tas pisuhan. Ayaw lagi taon, daday. Uy, naunsagon ka. Imo taon kong bana. Unya imo ko ipapriso. Paitaw sa di mo, uy. Nay, tay. Ayaw na mo paglalis, Biki. Mauta nilang Greggy og tasyo. Husto na. Igo na nga nahibaw na takon kinsagay ang mapriso. Mao, oo. Alang yun. Napriso naman sila na itong Junil Gol. Babay naman ta. Mao man mga kriminal gol. Ayan ako ingangin taon, daday. Uy. Basta! Hugot ang akong desisyon nga ipapreso. Kumusta, lo? O sa nakabuhan ang nakalabay o na mapamatud-an naman nato ang tanan sa korte nga sadaan yun si Renato ug ang iyang mga kaubanan. Malampuson ta nga di palutaw sa kamaturan ug natagan kayo do gustisya ang kamatayon ni Papa ug silang gibuhat sa itong pamilya. Gusto ka, Tasyo. Diyan ko sa langit ang akong kalipay. Nagpasalamat ko og dako kayo sa Ginoo. Nga ginugong giniya ang tanan na itong pagampo. Og, nataga na kita sa atong gipangita na dugay na kayong hustisya. Congratulations na lo. Og, congratulations sa Tasyo. Og, kanyang lain pagay ato. Ang saman, lo? Ay, yun na. Maramag nihot kundugan. What? Ha? Eh, Sin... lain. Uy, Pets, tabang pets. Pets, tabang pets. Nihot kundugan siya. Hindi ko pa ginawa. Ay, tabulo. Ay, nakasin nyo. Ano ba siya? Ato sa siya na doon sa hospital. Lipits. Hospital! Aray! Sawa na to! Ay, akong tel! Ay, ako ituan, Pipito! Ay, sorry, Greg! Tuwan doon, magdali mo! Dalipits. Pas, pets. Hospital! Kumusta naman ka, Greg? Ayaw pagluya-luya. Okay ako, Lolita. Nakusgan ako pagbalik na nakakita ni mo. Maunay akong gustong madungog ni mo, Greg. Pero... Aray... Oh, ayaw na pagbaro, Greg. Aray. Higa lang. Paway lang gito na. Lolita, doon na lang ko'y ihangyo ni mo. Unsa man na? Hinaot nga, dili ko ni mo pakyason, nining ako karong ihangyo diha ni mo. Kutob sa kong mahimo, Greg. Dili giti kapakyason. Unsa man na, Greg? Sa di pa ko, mupanaw ining kalibutan na. Manghinaot ko nga manumpa ka na ko. Yun na, ragod, Greg. Ngano kung mura naman ka na namilit diha?
Lolita. Oh, nga nung hilak man ka, Greg. Ayaw paghilak, uy, noon sa baya ka, uy. Paningkamutan ako nga. Hindi ko mo hilak, Lolita. Pero hangyo lang na ako nimo. Nga unta, dili nimo pasagdan ang akong apo. Ha? Kinsang apo, Greg? Nalimot na ba kung kinsay akong apo? Ang bugtong akong apo, si Tasio. Ayaw siya pasagdi. Kaya nasayod ko nga, nagigugma ka niyang matuod. Gusto ko nga, kamu gayod ang magkadayon. Greg. Manginaot ko, Lolita. Isaan na ako na si Tasio ang imong pilion. Siya mao'y pili. Sigurado ko na siya mao'y lalaki nga tinutanay mupangga o naigugma nimo. Kondolensyo. Salamat kay ninyong tanan, Pits. Among pahasubo ni mo, Tasyo. Salamat. Salamat kay ninyong tanan. Tasyo, may mo bang agtuon ni mo si Lolita? Nagpaabot ni mo siya dito sa inyong teres. Sige, nang daday. Adtoon ako siya. Mabuhi ang Biki! Mabuhi ang bagong kasal! Mabuhi si Tasyo ug si Lolita! Mabuhi kitang tanan! I love you, Lolita. I love you too, Tasyo. Ako si Renato! Ako ang hari sa nanghari! Kamang tanan akong kupokon. Ako palinokon tibok libutan. Bagyo! Lunob! Tanan! Ako si Lutan! Labirin ka ng mga kongresman! Ren. Gusto na rin. Ako niya mo kay! Ren. Ako ipagawa sa akong gahom! Ako ipagawa sa akong gahom! Merry Christmas everyone! It's December 25 guys. Merry Christmas. Same lang yapon guys.
maghika ita guys. So panihapon. So guys, anom ron guys. Ay. May customer atong patimanon guys kay Pasko ang pasta. Hey guys, dong. Ayos naman lang lagi na. Puro pang kaibin. Ay, red horse, senyora. Isa ka red horse. Yan ay San Miguel. Pila ka ayos? Tulo. Nahilis man lang makoy pag-abot. Ha? Makoy pagsaksak. Nahilis siya. Kailangan. Basta nice tulong ka. Oo. Akong red horse is Sara din na San Miguel. Yan na lang. Yan yung palitan ng red horse ni mo kay isa ka po. Pila ka ayos? Tulo. Be? Sa mga maglisa pag igo ang ayos nito. Igo, no? Yung una-una di ba? Igo, yaron di makakawat ba? Kung kawat sila, masamad pa diri. Yan nga, isa may palusot. Wala, igo man. Grabe na ganyan na yung mga no? Wala mo kunin sira-sira. Pumagya po na. Wala yung sira-sira. Di ba? Pwede na di sila ano, kay gamay raman. Di wala hassle sa ako ah. Nag-exercise na makaunong. Isa sa rogan eh. Pinaskuhan ba? Ay mga tanda kan me. Saba at speakers, nganta mo. Mas ikasulti nila. Di ba gani ba pinaskuhan di ba lo? Oo. Best na may kuha. Di ba mo lang dong? Ora. Ano naman, sa plano. Ay, mga dire mo magluto. Busy kayo ko. Na may sudan. Ako pa kay kondo kay magabri pag atri ah. Katara mga dagko. Kami dong. Oo. Merry Christmas dong. Thank you. Oo. Bluetooth disconnected.
Love you.